Nana, congratulations. Most especially ang dako kayong parts akong dughan. Pukpuk ana siya. Si Don C, ang information officer, 5. Taka na ni si Ted Cabana, ingon siya ganyan 3. 5 na siya. Oy, 4 to si, ha? 4? Ay, 4 na. Sorry, mali pa din. Info Officer 4, Don Z, good morning Don. Na siya sa Ryan karon dito sa Mati for the Regional Information Officers Network. Good morning Ate Jean sa ato ang PIA, Philippine Information Agency. Good morning Ate Jean ug sa tanan natong information officers dinhi sa Davao Region. Good morning, good morning, good morning. Anyway, it's 9:06. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Katong niaging mga bulan, I think that was exactly a year ago, no? Naibagong gipaila-ila si Ma'am Alma ato, inspired by actually the Chinese practice nga kanang nag-ingon si Ma'am Alma nga kanang pag if you wish, you write it down, itali nimo sa unsa pa nang mga kuan, makadungog ang makabasa ang mga spirits and all. Manalago yan na nga mga pagtuon, no? Nga nagbuhi sa kahoy. Lahi po ni siya nga understanding ako ang akoan. So, kanang mga spirits nga naapalibot din sa kahoy, mabasa nila ang inyong mga wishes and it may come true. But at least, nasulat ninyo dito ang kuan. I don't know if akbo na siya ang exact explanation ni Ma'am Alma Uy sa Tree of Life, pero it's just the same. Ang naay mga dugang-dugang detalya na dili pa kaayo nako kung di pa na kaayo na sabtan munang gipaani gyud nako ni siya. Ang kamaayo ani, ladies and gentlemen, maski isa siya sa mga pinakagwapo sa PWD, anhi gyud gyapon siya 4th floor kay love kay ko niya. And ang iyahang career gihimo gyud niya siya og kanang it's not just job, it's the passion. Siya gyud ang nag-explain ani, basta ka passion gani, mo trabaho gyud mo maski gamay lang kaayo ang inyong compensation or sweldo. Bahala na gamay ra kay na diha, basta passion ni, love na ko ni, para sa ko char. apil bida-bida na po lagi dayon mo. So anyway, mutong na-inspired ko ani nga story, ladies and gentlemen, kay ang pinaka gikuan ni Ma'am Alma, this is called Tree of Life. And me, as one of the dili man kayo ko wa man kayo ko gamay nga anak, wala ko dako nga mahimo nga contribution para sa pagprotekta sa atong environment and the trees, pero at least na ako'y gamay nga nahimo through informations ug sa ako'y sariling discipline. So bawal maglabay, bawal maginani-ani, because I love life and I believe nga naagi mga espiritu diha nga nagulat. Hala, sige, pamutol pa mo kana inyong mga wish, itali na ninyo din sa somewhere din sa ato ang Ayala kuan. This is called Tree of Life. And to explain more, dili lang Tree of Life, ladies and gentlemen, naapoy mo balik nga burag connect ni siya sa PWD. And to explain more of that, para mas maayo gyud nga mabansay-bansay gyud maayo, ladies and gentlemen, help me welcome ang guwapo nga PWD focal, June Biag. Hi June. Hello Simon. How are you? I'm okay. Good. Yeah, I'm good. Ganahan kay ko ato imong message kung sa to, passion, something like that. No? Something passion. Basta ka to, passion. Passion. Ganahan kay ko ato. Anyway, kumusta man ni ang ato ang katong isa sa mga plano ni Ma'am Alma Uy nga ibalik? Ngano nawa gyud ni? Yes, I actually katong last year pa ni siya na ato ang gikuan ni Ma'am Alma, kaning ato ang giingon nimo ganina na Tree of Life. So ang first ato nga nagkuan is ato ang mga senior citizens. Okay, senior. Nagbantay sa ato ang mga banyan tree. So banyan tree is katong mga balete, balete. pa. Yeah. So as we all know, kanang ato ang mga balete is murag duulunon og mga spirits ba kumbaga. Tama, Diba? tama mo explanation. Yes, tama kayo say. Okay. So moto ako lang isumpay nga katong og magbutang daw ka og magwish daw ka sa isa ka banyan tree sama sa kuan ni Ma'am Alma, mag-grant daw ang imuhang wish. Okay, babasa mo gud daw sa spirit mabasa man protecting. sa spirit kasi as we all know atong mga
kaning mga ang banyan tree or ang balete tree Balete. is punduhanan og mga unsay tawag Espiritu. espiritu nga Oo. unsay Bad and nga- good. bad and good. Mm-mm. So mao to nga nauna-unaan ni Ma'am Kuan, Ma'am Alma nga why don't we katong naa sa abroad, so why don't we Do that copy here it here, also. Oh. do it in our city. Yeah. So also with the help of our city mayor, very supportive man gid kaayo pod. So mao tong karon say is ato ang ibalik siya Lagi. with our PWDs. Kay sama sa imong ingon ganina na amang putay other na nga ibutang diha Mm-mm. nga other na pod nga pwedeng malingawan, makalingawan, and then opportunity pod para sa entrepreneur sa ato ang mga PWDs. PWDs. Mao na diha ito ingon nimo ganina ang Healing Hands. Healing Hands. O sige, Yes. tell me more about Healing Hands. Kay Yes. pagsulti pa lang nako nga wala ko kabalo sa exact name. So murag nag-ingon lang ko nga something like hilot-hilot and all nga kanang murag lahi man as ako as naga-practice og yoga tungunan na jud to. Nagid ko ituod jud ana nga ang imong palm makagawas jud og energy or something like that. So ang kanang mga kamot sa mga PWD somehow na maka-effect ba nga kana. Ang number one nga ni-react nga hala nag-heart gyud ang mata si Roman Katoliko kay magpahilot gyud daw siya dito sa Senior Spark. So tell me more about Healing Hands. Mo ba na siya, June? Yes, asay mo ni ato ang gikuan ang ato ang mga persons with disabilities na diha naatay mga massage therapist nga blind ug ang deaf. So sila ang maghilot diri sa ato ang Senior Spark, and then naatay 5 kabuok nga mga blind, and then 5 pod kabuok nga deaf. So every every 4 o'clock in the every day. Opo. Hapon. Hapon. Okay. And then katong mga mag-jogging nato diha, Oh. pwede sila magpahilot. Pahilot. With minimal fee of course kay ilaha man ng kuan, ilaha Okay. man ng So dili na siya libre kay of course part na lang gyud sa ilang earnings Yes. sa ato ang mga kaigsoon ng PWD. So dili na siya libre pero minimal. minimal lang. Kay kung ato kag mga regular nga mga spa Mga or spa, massage mahagit kayo. centers at Mahagit least kayo, say. 700, 500 alang gyud. Pero at least kani duot gyud diretso gyud sa imong mga bukog. Grabe no. Grabe no. I haven't tried. Wala pa ko ka-tryan magpahilot sa mga ano do. Sige, I-try na to na. i-try nimo. Pero ang gusto nako kay maghubo man jud. ay kana lang. Lain kaayo no. Lain. Di ka nang magpahilot mangud ko sa kanang mga kuan di ba? Oh na, di ko may istorya kay ganahan kay si Ted Cabana anang mga inanang butanga. Kana Pero diri at least naan na siya Yes. sa tiil lang ba or sa kuano. Nice. Kano sa nagsugod? Ma'am. Wala pa ta nagsugod say. Actually ugma ta magsugod, mag-open. Magbutang lang ta og kuan dito murag tarpaulin or kanang kuan ba panel board para makita nila og unsa ang atong gina-services, and then pila pod ang pricing sa ato ang mga kuan pahilot ba ka sa likod, sa tibok ulo, lawas. sa tibok lawas, so pila ang pricing sa ato ang mga therapist. So tomorrow mga 4 o'clock say dito ta mag-start, and then mo tong na brought up katong tree of life kay may nalampod na sila'y og dili kaayo kuan na ay mag-wish dito sa ato ang balete, so magbutang na lang pod sila og kanang kuan katong ribbons Yeah. para, and then ilaha pod ang capital, sila ilaha pod gikan, so mo tong kuan na lang kanang murag Hitting one bird with two birds with one stone. Kuan na siya. So ang katong ribbon palito nimo. Yes, palito ni Musay. 50 pesos na siya. And then pwede ang magbitay is katong nagpalit mismo, or pwede ra pod suguon to nilang PWD. Anyways, naaman tay dep. Pwede ra man sila ang kanindot ani, ang dep ang magbutang, kunya ang blind mo yung magistorya. Oh. So katong sa client nga makaistorya, so ang dep ang So, blind ang
mag-sell stock, Mm. si Dep ang magbitay. Oh. Kaya siya man ang makasaka. Okay. Or pwede po ninyo kamo mismo. Pwede ra po. siya Kung gusto mismo. mo musaka dito. Yes, pwede O sa kayo. pinakatasaan kay na sila ginaingon tunguna sa kung nga kaninunuan nga naa daw na sila sa pinakataas sa Ano, pinakatali ano, day? ambot ng ani mga katigwangan lagi no ambot na kung ginsay tigwangan ni Manong Ted tinuod ni siya nga kanang murag dito daw sa balite naagi daw na sila dito sa ibabaw kaayo kay nagatanaw-tanaw sa mga kuan so kung gusto ka o dito sabit sa pinakataas pero why not pwede ra po diri sa ubos kay naman po yung mga gagmay nga mga spirits and all tuo lang tana no wa may mawa sa tuag mo tuon Correct. mutuo lang po ta ka ganahan pud kaayo ana kay kung mutuo ka dili ka magsigig pangdunggab sa mga kahoy kay mutuo ka nga hala na ayon ni espiritu basig masuko siya kung dunggabon ako so ana siya di man pud na siya di pud na siya maayo friends kanang samada ninyo ang kahoy just because of nothing no anyway 50 pesos pila ka taas ay unsa may Dili kay siya sakto taas say if makaadto ta dito sa ato ang kuan na may nakasabit dito daan. Na. Mo gid siya kanang ana ka taas. Na isulat lang nimo imong wish unsa imong wish and then isabit nila dito Okay. sa balete tree, Oy, sa banyan tree. perfect banyan tree. Yes. Nakalimot ako sa scientific name na. Daking, tabangin daw ko ninyo, babe. But anyway, sige, nice na siya. Ang katong paghilot-hilot dyan ba? Ang katong grupo na siya sa mga PWDs. Yes, ay. So, na mga blind, na mga Deaf. tanan klaseng kuan, basta kay maghilot. Yes. Diri sa atubangan sa SPM, na normal nga mga tao nga gahilot. Tun sa may atong kuan na kanang di ba na siya conflict of interest sa kuan kay naa didto na po diri mas daghan man gyud diri oh no kay Well, mo na ingon diha say nga og asa lang ang kuan i-try nila sa mga ang kuan mo gudana is kinsa gidto ang mas Nice. mas hawod mo Oh, hilot, di ba? mas mo Kung asa lang nila I prefer, Oh. ikaw yung nindot si buta mahilot. At tinuod pod, sa ako dili sa pagdaot sa uban nga mga kuan kay sales stock naman yun eh. yeah So dili pod kaingon nga pagdaot sa uban therapist pero lahi gyud pod og hinilutan kaning atong mga blind nga therapist kay Oo. ana lang yun ang ilang hilot dili gyud kunong kanang murag ana gani kanang Oo, hapyod hapyod. ana gyud kanang Points ang gyud. ilang kuan. Ay hala wala pa ko katalay baya og mga buta Katinaw, i-try na ko You should try. I should I-try na to dito o gusto ka anyways og ito ingon nimo ganina o gusto ka og kanang dress Bukas out gyud. jud tanan naamay kanang unsay tawagan na ibutang. sawal kanang- ay magdala na lang kog malong Kana magdala na lang kay gyud og ka. kanang normally kanang naga-swim ko after mag-swim iyan ara man na ako ng malong nga kanang Yes. pak. Pero magdala pod sila say ang atong mga therapist sila. og malong kay Oh. naaman sila yung mga gamit na. Okay. magdala pod sila. Sige, mo-try ko pero ugma pa. Ugma sa hapon. Hapon, maadto ko. Kita ta dito ha, kita ta dito, promise. Promise gyud na maadto jud ko. Kami ni Roman, ni Leo, amo lang si Brian, adto gyud na si Brian kay namam gani mi nagaanhi diri nga mohilot lugid siya mo anhi gani dinhi. Mas gwapo na maadto dito kay makuan po namo ang vibes sa mga kahoy. Bitaw. Katong banyan trees. Kasi pwede ta maka-wish dito po butang-butang. Lagi, no? Di ba? Ganahan ko, ana. Unsa ba tawag ana? Very relaxing kayo. Relaxing. Nakakadiha sa ilalom sa punuan. Actually ako mutuod jud ko ana baya kanang naagid sila vibes nga ginahatag sa imo ha. Kanang I don't know if kawirduhan lang ba yun nako ni pero if I have problems or kanang burag nagputaw gani akong utok maadto jud ko sa among lasang dito sa bukid. Dito jud ko makikistorya. Meditate. Weirdo kay no. Anyway, thank you kaayo John. As promise mo ingon ko nga nag-ingon gid ko sa iya nga di lang gid nako ni padugayon ladies and gentlemen kay kabalo ko si Sir John daghan kaayo geti man daghan kay trabaho dito no. Unya sa ubos and kanang daghan kay siya ginaistorya daghan kay siya plano daghan kay siya kuan so di na nako siya kaayo idugay diri but I hope na sabdan to ninyo ugmang adlaw i-invite mo ni Sir June kung unsay ma-activity nato diha dinha sa Senior start. Seniors Park
No, sige, ready go, Sir June. Sige, again, Sai, thank you very much sa pag-invite diri sa ato ang Radio Tagum 99.1. And of course, first, nagpasalamat ta sa ato ang City Mayor, Mayor Ray T. Oy, sa always support for our persons with disability here in Tagum City. And also, si Ma'am Alma, kay siya gid ang brain ani nga mga activities, mga programs, or mga project, kumbaga. So, thank you very much ato ang First Lady. And again, we would like to invite all of you to avail the massage or ato ang healing hands tomorrow. That will be 4 o'clock to 10 o'clock in the evening. And also, katong ato ang Tree of Life para makuan na to, ma-revive ang ato ang project. So, with that side, daghan kaayong salamat and hopefully daghan og mag-avail, and kani siya dili na siya ugma lang adlaw kundi ato naging siyang adlaw-adlaw every day Na siya. yes every day na siya. Okay. So with that, thank you very much, Sai. Again, what's up? Every day ni siya, pero alas 4 sa Alas 4 hapon. lang. Until what time? Pwede Sai og 10 o'clock, pero og napay mag-extend pwede ra gud ta. So Okay. 10 o'clock lang ta ang ato ang giingon sa ato ang mga massage therapist, pero Nga, napag magpahilot og beyond that. Question na lang ha. Daman na ko daghan ko yung question. Kining ang katong ginahatag bayad na to sila, no? Of course. Ilaha or napo to'y part ang LGU, napo'y kuhaon ang LGU nga tipak nga kuan sa ilaha. Wala tay gikuha sa ilahagi To tanan. Okay. So siguro na lang sila og naa sila yung mga whatever na ilahang gusto, ilahagi to tanan ang Okay. kuan. Ay ilahan pod ang mga kuan katong mga haplas. Haplas, oh. Isip suporta, ladies and Support lang gentlemen. yun na to. Support lang yun sa atong LGU through our mayor. Ihatag yun na to tanan sa atong mga kuan. Sus, kamaayo, no? Kamaayo gyud ni Mayor og di Ma'am Alma. Si Ma'am Alma jud nga kanang burag naghuna-una ba nga dili lang kini ang akong atimanon. Also appeal, especially kadumdum ko last time katong nagsuroy ta sa Tibok Tagum, inspect lang yun sa mga businesses, mga establishments nga kanang dapat friendly pod mo sa atong PWDs. Your CR or comfort room should be comfortable not only for normal people, pero katong sa mga PWDs pod, no, namoy railings, namoy mga kuan, not only for the PWDs, sa mga senior pod nato most especially. Sige John, magkita ta diha ugma. Teka ha. Ugma alas 4 magkita gyud mi. Magkita ta ha ato mo palihog dinhi sa Fair Ayala Seniors Park. Palibot din ha. Naabag yun siya diha sa meditation sa JV Ayala Center dapit or palibot maski asa. Diha siya dapit doon lang gid siya sa JV Ayala Sai. Murag diri sa may semento dapit katong naay murag arko-arko gamay. So dito lang ta mangita taog maog asa gyud magkuan. Like anyways amo ana mga adto dito. So magbutang lang pod mi og lamisa, then we will put some tarpaulins ug sa tong mga kuan na ta dito. Okay, ganahan kay kuan ang ideas again. Healing hands, of course kining initiative approved by our city mayor, local chief executive mayor Ray T. Uy, ug isa sa mga nagduso gyud ani para mahatagan gyud og prioridad ang ato ang gyud ni siya magpatawag og first lady, pero tawagon gyud ni nako ni siya first lady kay grabe gyud ang atong respeto og akong pasalamat sa iya no. Si Ma'am Alma Uy, salamat kaayo ma'am sa tanan-tanan mong ginahimo ug paghuna-una sa tanan klaseng aspeto sa kinabuhi, mababae, malalaki, matiguang, mga bata, ma-PWD, maunsa pa kadiha, tagaag chance, tabangan nga magnegosyo di magsigig salig. Ana lang kuha kayo na kay Ma'am Almoy, no. Anyway, magkita-kita ta og alas 4 sa hapon dinhi sa JV Ayala Center ay Seniors Park diha dapita na din ang atong Healing Hands brought to us by the sectors of PWDs, and of course at the same time pwede ra gid mo magpalit sa ilahang ribbon. Unsaon ng ribbon, sulatan nyo sa inyong mga wishes, kaya nga to ang mga kinaraang mga tao kaniadto nag-ingon nga naa gyud daw espiritu dinha sa atong mga banyan trees or sa ato ang local term ang atong mga balete, no. Moingon gyud na sila nga naa gyud magbantay diha sa atong balete. So makit-an, mabasahan
kung makigistorya ka sa ilaha, madungog, kung magsulat ka sa ibong mga wishes, mabasahan, and more of that. So i-try ninyo, buy your ribbons from our PWDs themselves, 50 pesos per yard or sa metro siguro or sa bakaha, para masulatan lang yun ninyo sa inyong mga wishes. Ung itali dito, ang pinakamaayo diha, ang mo pamaba, ang mag-sale stock, ang blind, ang mo taod, kung dili ikaw, kung di ka makataod, kay di po kaganahan mo saka, pwede rin yun makasaka ang atong PWD's deaf. No? So, ayan, kita-kita ta dito. And also, malingaw ko anang kanang mga PWDs nga they do sign language. Na dito no, hopefully. Yep, na. Para makatuon na po tag. Thank you. Bye. Asa to? Good morning. Asa to? Good morning. Good morning. Ana siya. So magkita-kita tayo dito ha. Again, Seniors Park, JV Ayala Center sa palibot na din ang Healing Hands and Tree of Life. 9:26 ladies and gentlemen, daghan kayong salamat Sir June Biag. Pinakagwapo nga PWD focal sa Tagum City. Matingala mi nag-text ako nga actually no siya nganong say man na to. Ay kay magkaguol ladies and gentlemen, dalisay akong tinod angga tong una. Si June lagi nakabaluan na say. Ana na siya. June Biag has been my friend ever since katong gwapa pa ko. Hangtod kang gwapa. Thank you, June. So, magbalik-balik mi sa sunod ng mga adlaw, dili gihapon mo sa ato ang radyo sa gobyerno 99.1 Radyo Tagum. Ayaw mo kalibot later at 10:30 second episode sa atong mga kaigsunan sa BJMP brought to us by Klein Luma. Din lang sa 99.1 Radyo Tagum. Kung na may mga comments and suggestions, pwede rin kayo manawag or mo text sa moang hotline 0985-474-7003 or sa moang Facebook page www.facebook.com/99.1 Radyo Tagum. 9:27, bye everyone. Bye June. Thank you, Sai. Thank you very much for coming. See you soon ladies and gentlemen. Bye. Inyo nang nadungog ang usa ka programa nga naghatag sa inyong impormasyon, katikaran, kalambuan ug mga nag-unang panghitabo dinhi sa sudad sa Tagum. Padayon sa pagpaminaw sa Radyo Tagum 99.1 hantod sunod higayon. Daghang salamat. Menyos. Naglisod ba ka sa baradong septic tank? Ayaw ka bala ka, kay naa kami solusyon para nimo. Ang 4S, Serbisyo, Suyop, Septic Sludge. Programang ipangunahan ni Mayor Ray P. Uy nga maghatag og tabang aron masulbad ang imo problema. Aron maka-avail, bisitaha ang City Environment and Natural Resources Office kun Senro ug pwede mo tawag sa numerong 0927-201-7236 o 0905-475-3844 o mag-file og request letter sa City Mayor's Office. Pagkahuman, magulat lang sa imong schedule. Ingala